White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. The original Koi Herbal Capsule. Ako si Rosaldita Harantilla, din nagpuyo sa Barangay Tinago, 61 years old. Naakuy ka ng goiter, niya ka ng analgi ang doktor na operahan niya, wala man tayo kwarta. Painom ko sa kung banaan ng Koi, sa katulos o sa kaadlaw. Moro to, ang akong giinom, hantod na, wala rin yun nakapadayon ang goiter sa akong liog. Wala na ibukol man. Wala na. Wala na jud, wala na ko'y pamati. Daghan kaayong salamat sa Koi nga, salamat. The original Koi Herbal Capsule. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabog sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabog sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Problema ba nimo pagpaniwang og pirmi lang di ma-achieve? Mag Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by FDA Philippines. Sigurado nga epektibo. Kung imo problema ang pagpaniwang, dapat hiluan ang imo colon. Ang Super Fiber ang mutabang para mahimo ang healthy weight o balansing nga kabugaton. Para sa mas maayong ka resulta ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika kay sa tanang Life Extension Medical Clinics and Pharmacies. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Goodbye to me, Masha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba. Para naman hindi na sumakit ang kamay nila. At para na rin, bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad. Hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Niining panahon sa digital media, ang kasaysayan sa radyo ug telebisyon nagpabiling kinahang sa Kabisayan ug Mindanao, ang RPN Radio Philippines Network kanunay nagrunda sa pinakaulahing balita uban ang mga responsableng komentaryo ug mga kalingawan. Tuig 2025, laing hagit sa among makanunayong pagrunda sa inyong tugaran, syudad, lalawigan ug national. Kini ang 675 DYKC, ang inyong radio. Ronda. Member KBP. Oras sa DYKC Radio Ronda, launa 5 sa kahaponon. May hapon sugbo ka Bisayan ug Mindanao. Lakip na tibuok kalibutan nga maabot sa atong live streaming dinhi sa DYKC Radio Ronda. Welcome sa karambulang nga Bisaya Afternoon Edition. Musta nang hinaut may namas kapiskay sa panglawas ni mga orasa. Magubad-uban ta hangtod sa alas 2. Pagtuki ni labing uhig dagko nga mga balita. Inyo mga alagad, Bob Malazarte, John Tadlik. Paspasas binaligya ay siyabo, no? Ato miaging adlaw, ato pagan itong naisgutan katong kalabot sa gipahigayon bitawng drug buy bust operation dito sa Sitio Eusebio sa Hernan Cortez Barangay Subang Dako sa Mandawi City. Pila rin kantidad na to? 118,000. Uy, kaya dako. Lunes na di ko na nahitabo katong buy bust Domingo. Nausban na masad kagahapon. Ambot tinuod ba kaning kining 0.8 gamay na lagi kikuha mahapit usa ka kilong shabu mga higala nga gidadain ning usa ka kining e-bike nagpakaroon ingno ni siya nga mamasahero sig dadain ning e-bike kita kaning e-bike ron diyan nadagana karong e-bike kining e-bike nagpakaaroon ingno ni siya nga mamasahero kanang e-bike, wa man ay klaro, naman ay mga ruta, no? Bisag asa raman na siya. Mostly, mga iskinita sila. Ang address ini mong suspect, mga higala, taga Pasil ba ni? Ito sa Cebu City. Pero kaya ba mo din madakpi, mga higala, nagdanig hapit usak, gamay na lagi kuwang. 800 grams. Hapit na mo sa kilo, mga higalang shabu. Gidadaan ni sud sa iyang gikarga dito siyang e-bike. Pasangil lang kunuhay siya nga masayro. Atong i-correct ha, dili ni taga Pasil manghigala kining a certain amil. Sa kay tinud pa nga no? A certain amil. Ano di masaghan isulti sa mga pulis ang tinud nga no? Ikaw, kay Bawkaw, sa may rason nga di man isulti sa mga pulis? Ato kunong so tawag ang Subang Dako Police Station kay giangko na sa speedya nga ang gimo nilang buy bust operation kagahapon in coordination sa Subang Dako Police Station. Ato kunong suwain og tawag to si sa to ilang hipi diha. Sa Subang Dako ba? Ato itong na-interview kagahapon, no? Ato sang adlaw. So ato ni padayon manghikan a certain amil 40 kapin ang panuigon ani niya nagdra-drive ra ni siya drive kunuhay og kanang e-bike kana bang tuloy ligid mga higala di sa tricycle. Ang sikad nga dunay basta kay di battery ni. Kining amil kining lag amil taga Talisay ato ning i-correct ha. Dili ni taga Pasil mga higala, no? Kaning a certain amil nga nakuhaan og 800 grams. Kamay na lagi kuwang mga higala. 0.8 kilos o 0.8 kilo nga shabu. Kay 800 grams man.
Pila man na ka grams ang usa ka kilo? 1,000. Nya pila na kuwang? 200 grams na lang. Gamay lang kay kuwang mo sa kilo. Tagilgigar bag-record ining amil. Kay nasayran sa mga sako spedia nga muhagbong ni siya usa nga tos 2 ka kilong shabu matag simada sa gilgi ka big time day ni. Naliman ka ng imagine mo ka ng 1 kilo nga bugas pero tinaghana naman na og arena sa shabu. Di man kay ang paggamit nimo sa bugas paspas kini ginagmay ra man eh. Kanang usa ka podyot lang ana, di kantidad na. Kanang so lang i-pinch ba og kan. Katidad kuno ani manghigala is isa ko mutuong 500 million binuang. Ni 500 million. 5 something siguro million. Di ni 500 million. Ang bana gun la permero manghigala 500 million. Dili sa ni 500 million kuan siguro 5 to 6 million. Kuan siguro mga 5 to 6 million dili 500 million. Kay wa man ni kabot sa kilo, hapit mo sa kilo, no? So bantay-bantay mo diha manghigala. May gani kay dito ni sa madakpi sa dinhi barangay Subandako gyapon ngano ning harian magyud ni pirming barangay Subandako. Barangay Subandako gyapon manghigala, no? Dito ni siya madakpi sa ni Lugarta Street, kaning Lugarta Street. Lugarta Street. Dool na sa sitiyo, unahan. Lugarta diri sa kuhan? Subandako. Dili. Kanang Lugarta Street, unahag gamay sa Barangay Hall sa Subandako. Kana Lugarta Street na diha. Dito gilugar nilang 800 grams. Kining a certain amil. So ayun kanatog makontak nanamatay landline din na sa Subandako Police Station. Kay mangutana kuno taani. O di ba ditsuan la si kuanoy? Mercy Villaro di sila manubag, no? Major kinsa ganito? Isad Major Tanyo. Dito manghigala. Kini ni ang a certain amil 41 ang panuigon nga taga Talisay City manghigala pero naabot man dito sa Lugarta Street sa Barangay Subandako sa Mandawi. Pero gisurveillance ni siya manghigala. Gisurveillance ni siya. Doon na may nakareport nga to spedia manghigala nga ang tinuod yun ang kabuang ining a certain amil. Mao ang pagpamaligyag shabu niya kanibang e-bike, mga wam ni kabuto 100,000 kantidad, no? Ay, kaya kayo. Kaya kayo. Mga 40. Taga Barangay San Roque, din is Talisay City, kinis Amil manghigala, no? May na lang kay ang mga mulupyo sa maong lugar, ni padangat og ni taho ba? Ngadto sa mga sakop sa PDEA ug sa kapulisan kalabot sa operasyon o kining modus operandi ining a certain amil manghigala kining suspected drug dealer Mercy Villarlo ra pala Mercy Villarlo a certain drug kani dako ni big time ni makagmuhalin siya usang atos 2 kilo tag semana ilgigan. Di na ni gamay-gamay uy. So buwan nanas mga 4 kapin pataas. Ang iyang halinon 4 kilo ka kapin. Usang atos 2. So dili na ni basta-basta no. So nagpasalamat ang kapulisan ug ang mga sakop sa PDEA 7 manghigala kay dunay nagpakabana nga mga katawhan nga nitaho moto nga naghimo dayon sila kanang 2 ka semana nga case build up ilan ni research no. Ti amo day mo average sa usa nga to 2 ka kilo nga siya mo ang iyang mahalin sa usa ka semana sus ngilngiga ni
Ko alang. Ah. E-bike lang pero kapin sa usa ka kilo. Sa usa ka semana. E-bike lang ni Bay pero shabu di ay. Hasta gilid ka. Ika, no? So, pasalamat ha, ining mga informant, no? Ining mga nagpakabana ba nga mga lumulupyo nga nihatag og tip or tips. Dili tip, kay kuya og tip, no? Ma-tips lang. So, salamat ha. Kay wa mo magdumili sa paghimo gilayon og taho. Inyo din gipadangat nga tos taga PDEA 7 mga higala kining kalihukan ining a certain Amil nga usa ka drug pusher. Dili ni basta-basta nga drug pusher kay ti aw mo ba nay di ka paspas kay kani milyonaryo na siya, milyonaryo na ni pa diyan kay muhalin man siya og usang pinakagamay hang ayang halinon nga shabu, usang atos 2 ka kilo sa shabu matag simana. Ginagmay pa na. Ang kanang ginagmay kanang mga pakiti-pakiti, katong pino kay ba dinugmok nga bahig. Labaw pa sa bulto. Si Mercy Villaro, mauli atong suayan o kwan, kinini ang kanat pirit si Mercy Villaro. Ito lang balikan karon ta taon Maglen. Kay iga no. Anong ari magyud? Ari magyud pirmi rumbos Mandawi unya sa tanang barangay diri sa Mandawi. Anong anak mo subanda ko? Unsa ba gyud naa ada sa barangay subanda ko? Ikaw. Dako gyud na dihagkuan. Dako gyud siguro no. Dakog market. Still no. Okay. So wa tay makontak ha. Ang katulang landline sa Subang Dako Police Station niya atong pangitaon ng ilang hipik sa kanto pangas lang hipik dito. Ano dyan? Atong subayon lang hipik. Uy, ako ba? Nakasunod ko ani? Kining magbisiklita bitaw? Nga kalit lang mo overtake sa imong sakyanan? Ambot o siya gihimo nga aksyon ani no ni Mayor Junard ahong sa pero gikuan oy kinini ang perting saway ni kuan. Di man ang saway padakop gyud ni. Mayor Junard ahong chan. Yan ang papangutana ang identity anang naka-surrender man siguro. Ni surrender na sa iyahang buhatan. Unya, nag-viral ni siya kay doon na may naka-upload ani niya sa Facebook. Uy, pagkabadlungon. Adto sa si Colonel, kisa. Subang Dako Police Station. Hello, sir. Station 2. Hello, sir. Station 2. Hello, sir. Oh, yes, sir. Good afternoon, sir, sa DYKC ni sir. Yes, sir. Yes, sir. Sir, may hapon kisa ni Palaw, si Bob Malasarte ni sir, Jan Tadlip Dres DYKC. Kuan, sir. PSSD Escoto, sir. Supply sa Station 2, sir. Si Sergeant kisa ni sir? Sergeant Escoto, sir. Sergeant Escoto. Ikaw rin ay OD, sir? Ay, among DO, sir. Si Master Ligaray, sir. Na Arde Lamisa, sir. Ikaw na lang, sir. Kay investigador mo ka, sir, di ba? Supply ko, sir. Supply? Sir, kisa inyong hippie gani diha, sir? Kuan, sir. Si Major Tanio, sir. Major Tanio, pero naroon siya diha, sir, no? Naroon, sir. Ina, sir. Kuan na sa sir, ipangutanan lang sa ko palihog og kana na ang pwede ba nato siyang ma-interview labot atong nadakpan nga namaligyag siya diha sa Subang Dako. Uy, unahan ra gamay siyang police station, sir. Unya, apil mo na mos nakadakop kuno ato, sir, kagahapon. Nga 5 million ang kantidad sa Cebu. Ako ihatag sa mong disofficer, sir, kay sila mong mo record gud ana nga unsay mga panghitabo dere, sir. Pero open man kay na, sir, kana si Major, unsa ganito yung first name ng Major Tanio, sir? Kuan, sir, among first name sa mong hippie, sir, kay si Jonathan, sir. Sir Police Major Jonathan. Tagalog ni siya, sir, no? Kuan na, sir, Bisaya na, sir. Bisaya? Ihatag sa mong disofficer, sir. Kay sila mong kuan na sa mga record, sir. Dili na to pwedeng madiretso, sir, si Major Tanio, Jonathan? Ako tanawon, sir, ha? Okay. Tanawon tapos na, sir. Nagsabot naman mi diri, sir, nga
magpa-interview siya, labi na ining dagko kay nga mga balita, sama ining minilyon nga kaso siya bu. Problema, sir. Sige, sir. Ang iyo apaliyog, sir. Tingnan, na taga DYKC nga samok-samok. Na taga DYKC nga gusto mo kuhag balita, sir, ha? Problema, sir. Salamat kay Sir Iskoto, ha? Sir. Akong ihatag sa mong DO, akong tawag naman DO, sir. Sige, sir, Sige, salamat kay Sir. Babot na gamay, sir. Si Police Officer Iskoto, manghigali kunsa ka ni Chila. Kunsa ka Chila, sir? Kunsa ka siyang... Chila ba? Si Iskoto, taga Subandako ka, sir, di ba? Kuan mo, Cebu City ko, sir. Na may mga Iskotos wireless, sir? Taga Subandako. Sir. Mga katsila, mga katsila mo kaliwat, sir. Mawita ko itong tawag ko itong katsila itong among barkadas tennis na Subandako. Si Iskoto. Marlon o si Chila Iskoto. Mga katsila, sir, kanang mga Iskoto. Hold sa kanyo, sir, ha? Sige, sir. Salamat kayo, sir, ha? Akong tawag naman DO, sir. Sige, Maminaw naman ako sa kanya. Ingon taon si kuan ako eh. Igo dahil si Chila siya. Yay, apil, masiguro ko Tam Jones. Dili, Tam Jones. Dili, Tam Jones. Tam Jones. Kaya Jones, singer mo na. Tam Jones. Tama ra sa John. So, Iskoto po islusa, no? Islusa. Kanang Iskoto, sara mo na. Iskuyamad. Lingaw mo na, kalingawan dito sa probinsya pa din dyan. Sayos buntag, wag linya. Apil ka na, naka-apil ka sa una na. Ako, apil mo ka na. Apil ka linya sa Pantawan. Apil ko Pantawan, dili. Kanang yung, hagdanan nga kanang guod. Hagdanan nga guod niya. Mag-train. Nya ako mo ikatapusan, ako tigpusa ng dagko kay libon. Libon. Di ba kuto? Hello sir. Hello sir, Major. Si Major ni, may hapon Major. Tanio? Si Major Tanio ni? Dili, disofficer. Ang disofficer ni? Kinsa ni Pulog sir? Si Police Chief Master Sergeant Julius. Nyara hinaya oy. Sir, pwede ba ang imong ipadol ang imong baba sir sa auditibo aron mabati kay on air matas DYKC, sir? Ipadol sir sa come na. Sugaw ni duta din ni mong tingog mura magag disjockeys FM station sir. Insa ni Pulog sir? Police Chief Master Sergeant Julius Ligaray sir. Si Sergeant Ligaray din ni. Babalasarte ni sir o si Jan Tadlip des DYKC. Sir, doon na sir mo, doon na po nadakpan, diha dinapit sa may Lugarta, kana Lugarta Street, unahan raman sa inyong police station, Sergeant Ligaray, sa no? Kanang imong Lugarta, amo nang... Kanang karsada lagi, diha sa inyo? Amo nang area sir, amo na apela sa mong kuan, kining jurisdiction. Nadakpan mo to, diha ng Lugarta Street, kagahapon sa hapon. Ang sultis taga-PDEA, sir, in joint operation ko to sa PDEA o sa Subandako Police Station. Wala ko idea sir, kay di man ako duty gapon god. Dili kay duty gagapon sir niya. Tumuhatag nimo kuan detalye og wa ko kuan, wa ko personal knowledge sa kuan sa dako. Sarge, basig mo render magyuna ang inyo dinhang kuan sir og gaton sa inyong chief no, sa inyong hipi. Nadas Major sir. Ingna sir, nga, kay mo congratulate po mi niya sir. Nya, congratulations po kapil ni mo sir, ha? Sige sir. Duta sa inyong operation kagahapon, atong pambutan-buton, mga higala. Pero nga nung hinay mo ito, yung tingog pa na dyan? Distansya siguro ito pagkakuha niya. Distansya, no? Wala siya kahunat ba? Okay, nanglan siya badlungon tong, sige, bike-bike, magbisiklita niya, overtake. Ako nakuha din, na-overtake di ka ito pa na dyan. Yung nagkuha mo ito, nag-viral. Panggani, wato dapugang hong. Pero ang iya, isugat gito niya katong kuhan. Van. Isugat niya, pinalihay din ba? Likay lagi. Intentional gud nga iyang kuhan. Kato ba nga, nagtuo siguro siya, may tsura yung mabanggaan siya itong van. Paita. Ito gihimo nga, kalingawan. Yung risgo itong gibuhat at tutuhan na. So, perting lagutan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Yung overtikan lagi, mga sakyanan.
Oh, dito Lapu-Lapu hapit sa mga banggaig jeep. Ay magkuan lagi, exhibition lagi. Oh. Kaya kasada. Yang mapisat. Na. Di man siya mo qualify kaya di man siya baboy. Baboy pa pigsat. Dito mapigsat siya. Gindigusik pa manghigala si Major Jan Tanio. So, makuntak na gud lang landline di ay Brooklyn, no? Pero hinay lagi. Oh. Okay. Ya, ito na pabuton ha kay kani mga hippie ba briefing man din sila dako guni nga kuan. Dako guni nga operasyon ng gihimo sa PDEA o sa kapulisan kagahapon. Ti amo ba nay tindero og shabu niya mubaligya siya shabu dili ningon nga sa sisyasi ra ni. Di ba? Usa nga tos 2 ka kilos ang madispatcher nga shabu ini ni ang maong negosyante. Nganlan sa talagi hapon negosyante po ni dyan. Oh. Ha? Negosyante. Pero, di ba? Basin og naapod siya financer. Basin. Yung siya like delivery. Courier. Okay. So kato day ko no ha, ato ning samtang magpaabot pa ta manghigala ni Major Jan Tanyo. Nga motubag. Kato day ko no magsigig exhibition nga magbisikleta das Lapu-Lapu dris Mandawi. Ni adto na di ay nakikita na day ko ni Mayor Junard Ahong Chan. Nya kining pag adto ni kuyawan si Mayor Ahong Chan nagmaskara ni. Sulo magmaskara. Di maglarong na kay tabon man. Nya daan na to siya gibriefing pangay pasaylo ha. Magawas na pag apil sa kamera. Hasta ka apil ka gawas kamera. Gibriefing na to daan pangay pasaylo ha. Ya tambagi ang ubang mga magbisikleta nga di masunod nimo. Ingon sa dayon siya pasaylo ako. Sir. Major, sir. Wala pa sir kanang napay ka istorya sa cellphone sir nya makahutwat ka kadiyo sir. Mutawag labig balik ron. Sige sir, ako lang inodaan. Sige sir, mutawag labig balik karong mga taon-taon sir ha? Sige sir, ako lang. Sir. Sige sir, salamat kayo. Sige sir. At mutawag ko na ito balik karong taon-taon ang kuan, subang dako police station. Ini basta-basta niyo. Sa to'y pangan, ang common kayong gamiton nga term sa PDEA pa na dyan, big fish. Big fish. Pero kining muhalin kag usa nga tos 2 ka kilong shabu, matag simana dili na ni ordinaryo nga kanang ilang gitawag og big fish. Shark na. Dili, giant fish. Kan sar kay. Kuan lang. E-bike lang. Pero na ito gidangan dakong kantidad sa shabu. Ikaw kumpiyansa kay ka. E-bike. Kuan gyud kumuna go kay na mga e-bike karon, di ba? Bisag asa lang maabot. Kaniya taga kuan ni San Roque Talisay City, kini si Amil. Nabot man kagahapon sapon dito sa lugar ta street. Anha di ay ang iyang base. So magbase day siya diha murag na siguro na i-pick upon sa iyang mga kuan mga unsa man na naasa na siya mga kuan na suki na. Dili suki kanang mga associates ba no sa professional pa ni nga negosyo pa ni diyan mga associates og di gani mao ning iyang mga kuan kanang mga suki ba nara siguro pick up po diha sa lugar ta kay pag surveillance ani abot man og mga usa ka semana kapin duha gid ka semana gani nga sige gi-surveillance sige sa taga PD og sa pulis. So munay usual diha katong boundary sa Cebu City og sa Mandawi. Mo na lugar ta. Dako nya nilahos gid siya sa may kuan. Police station. Sa police station man dapis tumoy. Dito lang ta nag-abot sila sa police station para kumpiyansa ra mga pulis. Sige, ay kon ha. Ay mugbuwag diha manghigala kay karon taon ato ning himuan og follow up dito sa Subang Dako Police Station manghigala. Nya basisag magkakuha ta og update sa
Colonel Mercy Villaro, ang PIO sa Mandawi City Police Office, mga higala, no? Balikan ako naglagot ko kani kay ako hapit ko nya paitra ba kaayo kon pananglit bisag kanang kitay saghiran bisikleta gud ikapaksit sa atong sakyan halag ko ni halag papintal no kunya og ikaw say makasaghid ikaw ra ba sadan kay upat ligid anay mo sakyan niya ako duha pero kinini ang nag-exhibition da niya bisikleta niya kansihon ba juga duha ra gud niligid ani bisikleta no so gi kuan gini gi maduan gini siya ni Mayor Junard dahong diyan ari sa opisina dito na nangay pasaylo siya ngay kog pasaylo sa akong gibuhat dili ngay pasaylo pero ang iyang naong giputos gyapos kuan panapton makita to niya yung naong nya gipreparar gito para mailhan siya kinsa siya naganda man og kanana ang loudspeaker dito pa diyan sa opisines mayor sa Lapu-Lapu nya tagaan day siya microphone iya din gi-announce siya ngay kog pasaylo sa akong gibuhat nya ingon day siya ako nga wagon ha ubang mga kanang magsakay og bisikleta ayo tug sundang ako nga mura kog stuntman lain yung mga lain ko utok lain timpla nabutoy katong snailman katuto snailman ba gawa to maligsig pison kay baka say makaligis atong snailman pa niyan pison kay siya snailman man hinay kunya ang sagad nga makaabot ato niya pison. Hinay maganing dagang pison. Pero lain yung timpla ng utok sa uban natong mga mga motorista, motor ba ni? Gani mga siklista ni, dili ni motor. Daghan na to ni gibuhat basta lagi ako nakabantay ko ato ko yabaga to tuhan na. Gawas nga iyang gibutang iyang kaugalingong risko nagbutang sad siya sa risko ang uba mga tao uba mga motorista gibutang sad niya sa risko kay og disgrasya siya mapriso ra ba ng mga kuan kadang nakabangga kay sayon pa man di man automatic nga kuan siya so gi kuan ni siya seminar ni siya kadyo dito sa opisina ni Mayor Junard dahong siya do hindi bang karsada do dili ni playground ang ngay sundo ni mo ang mga dagdag trapiko kuyaw kay na maghimo ka magkuhan mag-stuntman ka man muram kag si Spiderman daghan na din niya gibuhat pa ni dyan kay kuha man ni balibalim ni siya pangutanan ni Mayor Junard ahong tiyan nya wasad no o content creator ba ni siya wasad no nagkuhan kito ilaha lingaw-lingaw gara-gara di kalsada kuhan ba sikat so moto nga siya unya naam na siya lain mga kauban day pa ni dyan ay kanilaging mag-tripping tripping termino ng mga adik no kuwang og atensyon patagad para ingnon nga gilngig unya matod pa sa iyang mga amigo ha naam ni siya mga amigo nga kuykuyog ni ani niya mag exhibition ni siya padagan siya bisikleta des mga kadanan especially des Lapu-Lapu City kanang sigsag niya kalit overtake hunog kalit ya sa sakyanan tuyo sugat ya mo kuan likay matod pa siya usa sa iya mga higala nga iya gyud ning tuyoon kay ngano malipay man siya nga mahadlok ang kanang mga driver sa ubang sakyanan mura bata panguna-una ba pila kay edad ani niya dua-dua karsada di mo na duaan di karsada di mo na playground
Nya kanang yung kuyaw kay kanang counterflows kulba agid oy. Ay nako. Mag-amping po ng uban kadi masaghiran magali. Siya pa nga intentional gud. So may na lang at least no. Wa magmagahi manghigala. O nya ni kuan gyud. Kay gipapangita man ni siya. So kini ni ang na sulbad na ni naot nga dili na ni niya usbon no. Wa po ilaing mo sundog, wa ilaing mo sunod. Okay. Atong miaging Lunes ato ning naisgutan kining kalabot ining usa ka ay aton lang i-mention kining manginasal. Ya ba sa kanto sa F. Gonzales o Osmeña Boulevard sa Cebu City, Manghigala. Unya, unsay nahitabo ani kining maong fast food chain o kini ni ang manginasal. Iya magikawat ang sidewalk. Iya nagkagino ng mga tao. Nanagyan occupy sa sidewalk. Oh, iya gikawat lagi. Sus, karon ambot muran, hilig masad siguro ning taga City Hall o duwag volleyball. Pasa-pasa. Oh, duwag pingpong. Pasa-pasa man. Nay, karon ha? Si outgoing Cebu City Mayor Raymond Garcia niingon nga ilang sa komentaryo no kay kibawa na. Posible kay wa siya kibawa ni nga during the time nga na mayor si Mike Rama, isa may nahimong acting vice mayor. Siya. Di ba? Nya ato man panahon pa ni Labilia de kuno Manghigala, Mayor Labilia. Nasayo na sila na si Konsehal Alcover. Oh, labaw na si Konsehal Alcover, kibaw na ani. Yung nagwa man siya tuhoy or tuohi. Ang ihang tingog. Binawa. So, kaniha, iyang gikawat ang sidewalk diha sa kining Dan Osmeña Boulevard o F. Gonzales. Ang ba, di mo mention pero manginasal man nga outlet pa ni dyan. Oh? Yeah. So, mao ni ha, wag yun himo, ultimong taga-ubo manghigala. Ha? Ultimong taga-ubo, wa pa yun. Mura pag takom man pirmi, takom lagi gihapon yung mga ba, no? Oh, nya, but lang. Isog, saban. Sila na murag sila may nooy mahadlok. Ining nagduma ining maong fast food chain kay mura mag ug sa Tagalog pa. Kuan ba ni ukyot kun bayag. Pero imo parang walang mga bayag. Pero imo na silang pahipuso ng kanang mga koromata, kariton nga mga kuan, vendors, sidewalk vendors. Kaya ra kinang ipangyabo o busokol. Ita no? Nya ha? Wa man ka ni building permit kay mato pa ni pasusi man kuno ni partner dyan ni outgoing Mayor Raymond Garcia. Wa man kuno ni permit. Why building permit, no? May patag na patay building permit. May building sila pero why permit? Unya, nganong wa man nila issue hinigsis di kayo man naman. Construct naman nganong mag-cease and desist pa man. Nganong wa man nila kini ni ang issue exukos. Order. Para ang next is demolition. Paita, no? Naglegaw man na ang Office of the Building Officials. Pastilan. Kunya, tinood, ipangutan na si acting mayor Dundun Ontiveros pa siya. Kinini ang kuhan. Di na lang ko mang hilabot ka, ana. Paano lagi? Ang gamay na malasang panahon. Ang magsunod na lang may motiwas. Or musugod. Pero bugat kay ni Manghigala, kining pasangil, ni kini Pastor Alcover. Sige mo siya pamasangil nga, kini ko nung pagpapating,
o pagmagahay ini ang operator ining maong fast food chain, kuan man manginasal man pa ni dyan. Gumikan kuno kay nakasandig dunay usa ka politiko nga mao'y nagsigig dupa-dupa. Kinsa man politiko ha? Nakasandal sa pader day. Kinsa magani ni pero tinuod kang isog ba ato ning agito ni si kuan? Kinsa man yang yan nagbutyag. Gadahan. Grabe ni. Kuan gross violation man ni. Unsa man nganong untouchable man ni tungod ba kay tag-iya sa usa ka bilyonaryo kining maong fast food chain? Sa tipanganan ni pa Tanket ko og sa ni tag-iya ning chain of kuan sa fast food sa Jollibee. Jollibee o kaning kuan. Jollibee o kining pero dagko na mo nationwide. Napalit man ni Jollibee ning kuan kining mang inasal. Ngano man ni untouchable man ni si Tan Kiat Chong. Tony Tan Kiat Chong. Tan Kiat Chong. Ngiga ni no? Pero franchise man na naabot na ni. Naabot na ni siya atensyon. Siya may tagian ning Jollibee o kining mang inasal. Pero kana nag franchise na diha sa kuan. Kanang subject. Bisan pa og dunay nakakuha ana nga franchise. Ang nag-provide ana mao man ang kinini ang tag-iya. Kay negosyo lagi na. Bayan ikaw kuha kag franchise. Ang imo na sakto kag bayad pila buta tag 120 million. Okay. Ang imo dawaton kumpleto sad na apil gani training sa mga tindiro-tindira. Apil siya sa siya shared responsibility ani kay daot man ang ihang pangan o kumpanya kundi siya wag secure pod og mga regulations sa LGU. Paita no? Asa naman ang kanang gitawag nila og social responsibility niya? Dili ra ba ni basta ning maong chain of kinini ang fast food no? Kini gipanagyan tan kakchong Jollibee kadag sus niya kanil ba si Tan Kakchong nahimo ning di nakinumdum ko ani nahimo ning usa sa labing adunahan nga negosyante din sa Pilipinas. Tan Kakchong. Sus. Untouchable nga naman. Tungod ba kay bilyonaryo? Grabe sa din. Mao lagi. Og tinud-an na ipasad sige nagfollow up no ni Konsyal Pastor Alcover. O niya undangi. Kinsa ko tayo laki nga mo approvers building permit ani nga gikaon man niya iya magi-encroach ang kanang sidewalk. Namo ginay sakto nga easement gikan sa kalsada. Ako duda ko murag dunay nakakwarta ani. Kinsa man gani isas kamot. Kay kanini kasuan abot nam ni sa city legal. Abot ni city legal. Pero kaya na nila kay kaya kitong kadugaya na katong kuan di suyla dia sa may sapa sa kulon. Sa nadarang gisabot. Kana kaya na nila ilagin ng kuanon i-push. Paita no. Nya kanira bang grupo nga kaning in charge sa demolition ini mga illegal structures ba kining probe. Isog kay ni. Basta kita ganig na mga illegal structure na dia sa kuan mga public places mga dali ang makademolish Kanang mga karito ninyo pangkarga na sila kuan. Sa kinan dump truck nila. Kutob lang ta diha. Doon ako'y nahibawan nga sa una pa ni, doon ako no'y kutob ras hulga-hulga nga ilang pailan og kaso. Siya na pailan og kaso? Ang kontraktor? Di man ni makasugod ang kontraktor pag-construct ana na ang maong outlet sa mga inasal kung wa ni tugti ini mga kukhang mga opisyal da sa Cebu City government.
Di ba? Dayon na-refer na duso na kuning ato sa legal office. Ang legal office sa himo. Himo ka ano man. Hilig sa ni sila mudua daig pingpong, di ba, volleyball, pasapasa ba? Iyaw mo da, klaro kay manghigala nga kining usas mga brands ining mang inasal, ipanagiyas chain of fast food chain ining Jollibee, ni Tony Tangkat Kwak Chong. Kaksuro ni. Sura ni. Ha? Klaro kay nga way mga dokumento, no? Way business permit, way building permit. Basta kay isog ning mga kuanda. Pila ka mga government official sa Cebu City government. May kay sila mo dag dupa-dupa, no? Kini bang temporary permit mula sa manig pila ka buwan isyuhan kun dig temporary permit. Manong ilang manig isyuhan og temporary permit nga nakakita mas lang nga ni-encroach. Pila may bayad atong temporary permit. Unya pila ni sod atos panudlanan. Panudlanan sa kagamanan sa dakbayn sa Sugbo ug panudlanan sa mulay sumpay tingtungdan. Kaita. No, doon na pagyapoy mga pinili, no? Ay, paita. Hindi ba nga itong gobyerno ba? Pero, kita magod sila nga, parte yung dakwa ni. Imagine na, guna, bilyonaryo ang tag-iya ni ang maong fast food chain. Dili lang dire sa Cebu, dili sa Pilipinas, napad sa ubang lugar. Asia, Amerika. Ang hustisya ba sa ato, mo nang uban ba, makaingon nga, doon na may pinalabi. Ang paghatag o hustisya dining nasura, doon ay pinalabi. Gipinili ba, no? Sakto na. Para lang sa mayaman. Kanini, klaro kayo, nga, yang gikaon ang kaning sidewalk, so illegal structure. Anong inyo pa mag-issue ang tao ni o kanang temporary permit. Nga kay bawa mo nga ni-encroach na din na sidewalk. Ikadua, nga wa man na ninyo isiyog demolition. Nga wa man din na building permit o wa man na business permit. Ha? Wa sila kakuha na. Unsa man? Nahadlok mo kay usa kay ganti o dako kay nga bilyonaryo tag-iya na nga negosyante. Paita, no? Tanaw ko, ang balaod. Saan balaod yung Sabas siguro ilang gisunod. Sabas B. Kailan kang Sabas pa na dyan? Sabas B. Sabas Buang. Balaod ni Sabas. Sus, mau ilang gisunod. So, pinili ha? Munya, daghan kay ta, ang kini ba mga magbabalaod din sa ato ba? Mga ikay muhulma og mga balaod, no? Ang sunod pangutana is, maghimong mga balaod, hindot kayo. Pero, may ngipon. Patuman ang balaod, pero wag yung ngipon. Kana ha? Klaro yung kayo na. Nga dunay, nahimo ng violation, dako ha? Gross violation na mga higala. Mag-operate ka din na, construct kag building ha, why building permit? Why business permit? Kadako na nga violation, di ba? Tunod. So, gituyo man nga doon nagyoy walkway or sidewalk para sa mga pedestrian. Kani kay, ari naman sa kalsada mga agi. Ang mga tao kay, encroach naman. Mau lagi, doon na lagi sa ligat. Ato kuno tong, so ay tawag balik. Ugma ba, ato ning himuan og follow up ha, pasig kinini ang makakuha na tag-reaksyon ani gikan ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archibald. Pero tanaw na ko, murag kinini ang kuhan gihapon pa na dyan. Murag padoong gihapon sa Kintulimbo.
Ha? Say may paminaw. Murag ko ni. Ha? Hatagan itong benefit of the doubt. Sige, ito laso yan. Si Makaya. Busy? Na busy ang subad ako police station? Ato laso yan o kuan. Balik kay ron mahuman to. Oy, atong oras. 1:50 na sa kahaponon din sa atong programang Karambulang Bisaya afternoon edition. Kani mga vlogger ba, kini content creator pa ni dyan, himo sa sila mga separate nga mga senaryo, no? Oh, numdum ka tong ay vlogger nga na kwanto ha? Nag-viral sa to. Gihagit siya sa iyang kuan ba? Sa iyang sa usa ka netizen nga oy, kuan ko no be, ipakita ko no be nga makahurot ka kaon usa ka manok, tibok manok ba? Apil tanan. Why bilin? Apil mo kong. Unya, pakita mi nga hutno ni mo kaon hasta bukog manok. 20,000 nga kuan. Ang kuan kantidad sa college. Yeah. Bugti itos ba yun? Paita, no? Namatay man ang manghigala. Kaya laging challenge. Ya, gana vlogger ka. Pero di man tanang vlogger pa niyan nga mukita dayo, no? Kuan pa nagpila ka, kuan views. Kuan na ba ni? Ako nahibawaan, taga, saan Merida Leyte. Kaling maong vlogger, no? Namatay yun siya manghigala. Para unta to makakwarta siya, mo to yung gibuhat. Pero, kuan, sad to say. Nga na disgrasya again. Tinuto niya pagan? Rogelio Palabas? O kuan lang ni? Rogelio Palabas ko no, pangan? Biha no? Kaya kani bukog sa manok partner ba, kuan kani siya ba? Karang hait kani karang kuan? Hait niya mo saman sa tinae, ma-infection. Kasi mas grabe, bukog sa manok, bukog isda. Murag ato tanawon. Ato itandi. Pero mao lagi, dawat niya ang itong hagit sa mga netizens, bugti sa 20,000 pesos niya, iya pang gipost kay, kuwan siya, content creator man vlogger man iya pang gi-post pa ang katong mga video nga, kaon siya sa manok niya, gi-ub-ub siya niya bukog sa manok. Patay. Wa abtig, sus, wa kuno abtig 5 kaadlaw pa ni dyan, kining maong vlogger nga nailhan ka sa Rogelio Palabas. Nilabas yun sila ba namatay yun, no? Namin klase-klase nga mga pasikat sa mga vloggers. Diha po tayo babae nga nikila og kuan katong isda nga ng dugoon galing ang klase kanang kuan barilis. Ang ikilaw oy dito hastang tinae og hasang. Tosto og suka kuan kayo kay kanang tinae namon na mga kuan. Mga hugaw sa isda hastang tinae og hasang. Kani bang susloya no kaya ang inahan ini ang maong kuan ba content akin vlogger ba ngita kuno justisya matrace pagka niya katubang ni kuan ba ni takda sa hagit sa challenge ba mga isa justisya di na matuway buto sa legal siguro murag lisod pagpakita legal pero sa moral side makakuan siya. Na, di na to magsilbi kay may magbuatoy butong yung anak. Dako na matog edad ng yung anak pa ni dyan. May puwersa, may intimidation na lakan ana ha. Nya tiuna gagban, tirador. Iya hamon tong kabubuton nga ni kuha sa challenge. So ay mo kuan. Ay inig sunod-sunuran ning kanang mga ingon ani. Doon na pag ito'y kuan ha. Di katong magician at the same time content creator niya vlogger to kato bitong ang iyang style kaon siya glansang pirmiro kuman bildo pagkuman uy kadugan aeroplano na may kanon gawa na gud to basta tarong lagwan ako tong gisigig sunod pa ni dyan niabot og 5 ka tuig nahurot ko kun kaon tong usa ka aeroplano nga cake 5 ka tuig Nabita to, ako to
Pero mao lagi magiunsa ka to pagkaon eh. Nya unsa sa kato klase sa eroplano? Kana sigurong eroplanong tawgon lagi, eroplanong bayot ba? Nga gagmay ba? Magagabot 5 ka tuig pero record lagi. Naka-establish yung record Guinness World Record nga nakahurot siya kaon o kanang eroplano. Manay, pero ako ato mabalitag namatay ba to? Unsa na ka to? Ang nagkaon? Oo, kato nagkaon. Ang siguradong namatay ang eroplano kay gikaon man. Ay, nako. Ayaw taon. Ay, kanang uban, gagarbo na lang sa gina. Ay, taon na nagsunod-sunura na ninyo ng mga di mao. Ay, mo sangko na nga, kwan. Dili mo makwan. Di mo makakuhag maayong kanang resulta, no? So, watay ko ano, wagyod, wala makontak, no? Wagyod, wala balik, no? Okay, nya ugma atong suwayan og makakuha pa ta og dugang update ining perting paningkamot gyud manghigala ni outgoing Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga kapanalipdan ang iyang gitawag nga mga kuan niya, mga programa diha sa Kapitulo apilan nini ang laglalag kining suroy-suroy Sugbo nga di matandog atol paglingkod sa bag-o nga gobernadora nga si Pampari 4. So, trust fund, di ba tihunon pa na. Nya, basig makaset ang schedule ato itong hinabi ka ganina pa na. Kwato ni mo, nag-chat mo ni Atty. Edmond Lau? Ni reply man siya. Basig ugma. Pabuta-buta lang ninyo, either ugma sa buntag sa Karabula Morning Edition or sa hapon ba, no? Pero matubag ni, makahatag og katinawan. Nya, sige tag attempt og tawag ni Vice Governor-elect Glenn Soco o nga karon board member pa di na matubag. Di na matubag, no? Maglen di matubag, no? Si Glenn Soco, no? Abisi lang. Pero matubag, magina. Kana lang isyuhay, no? Simple, no? Wala tayo oras. Dito akaso dito sa transmitter di sa atong studio Ramil Madirag si Glenn Tudtud. Magdungog tagbalik umapon sa lang edisyon sa Karambulang Bisaya Afternoon Edition. Inyong mga alagad, Bob Malazarte. John Tadley. Salamat, maayong hapon, and may God bless us always.